Buanga ka! Milo nila. Tay man eh. Imatay. Ah, Bog! Bog, bog. Sabigan mo ha. Grabe ka lapok ini mo, oh. Sige. Ginagawa mo. Kaya pa? Mo nagili ha? Sabi. Yate, nagtisik din mo. Dili magsalam. Buanga ka. Ano yun manong kunin mo? Bug! Bag, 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 bag. Bag. Baw, inay ra babe. Wala wala mo ko. Yate makabaw. Yate kabaw. Yate kusukol ka. Na, bago ta karon buanga ka. May ra ka mo kaon ha. Unya di pabiraw ta kanako. Dini kay kamulakaw. Yate ka. Bog! Sit down! Please! Hala ka eh. Di magkiyat-kiyat ha, malumos ka diya. Gara kay ka. Rakab. Libang. Rakabaw ha, kay malibang sa kubaw. Yate. Kapit na ginahulog. Oh. Oh. Ay, yate. Kaya, uy, no. Maraming simbat si Ubo. Ginagawa mo. Super Saiyan DNT! Ah. Ah. My goodness! Yes! Humana! Woo! Grabe singot ay! Ah! Wasi! Ginagawa mo. Di nang bugnawa eh. Woo! Huwag tayo eh. Pau! Humanagyad! Ah, pungahapon kay ning tubulong kitag mukha ang tagsantol ba? Eh, pila ka to kalisong naglumpol. O naunsa naman po na. Nagbutang-butang na po kagweg sa imong simod. Ikaw gid mo ha? Grabe gigi ka kasipat. Bila ko na. Nice food ba ya? Ta, pati na. Eh. Na. Para bumot. Dugdog ra ba ka duway maibog nimo kay kaning kabaho nimo kabaw. Ha? Oh, nindot ang ulo. Milo! Ikaw. Milo! Ito ang itong natabunan. Milo! Amang ka! Hindi na ka mo ha? Sa itong tabunan do. Kinataibong. Tabon ta. Bulya. Uy, pagkatugtang ang iro. Lamion ra ba ko kay santong yate. Para naman to. Eh, para. Si yate, uy, bawo ka kayo eh. Bah! Ay, ang tahi ka. May mga tahi, uy, mga tahi, mga higante. Atong ilhanan. Ginagawa mo. Ay, gani kinatabunan. Tubol na bang ito? Pakitaw ng sintinggit. Milo! Amang ka! Sa padron. Bog, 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 bog. Bog. Wa naman yung kabaw dito. Tuara di ay oh. Ingkod-ingkod lang ko rimaw ay. Ya, dito ingon ani niya. Milo! Uy! Uy, taprasyaw! Naman lagi ka! Oh. Naa man gani ka. Bisa ra gyud ko sa pangita nimo ba nakoy tuyo, nakoy tuyo. Oh. Basta namista na punta nga, gana sa po itong handa. Sa sa ikot sa ta kay kapoy. Eh. Unsa man di ay? Ta, gaba. Niluan ko rin ni ba? Dili man gud. Taka lang ka eh. Ay, nakoy ingon nimo ba nga gabi iba. Oh, unsa man di gabi eh? Ngit-ngit. Ay, di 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 patakan kam kay mo lagi na imong kakuan. Maguna-una lagi dayon ka. Gabi ba kanang kuan? Na, kuyawan ko gabi ipagtuog na ako ba kay matay gioro man ko. Da, gaba. Giurom-urom na. Teka na masig pamista. Ah, di man sundog na ako ma kabakiro ra gabaw. Ikaw ba? Di, nag, sige rin ka na, nagapangag-pangag rin mo ngagi. Kuan man gud, paminaw, paminaw. Kanang kuan ba? Kanang gabi eh, matay giurom gid ko ba unya. Di pa, damgo lagi daw ko nga kuan. Nakita na kong bulawan ni Marcos. Bilawon Marcos. Wala eh, kabilar-bilar kuan ra na nimo pa kamo na ni kana resulta ni pamista nimo sig pang disco. Bulawan. Di man gud. Di ba? Ka, di ba dito ko gikan sa kuan, sa loyo. Ako man kong gisorbe god kay akong tanawon ba kung maubag yung naunga sa ako ang kuan damgo. Matay mao man gyud. Tarong kay dra ta Borosyo. O basin guro kay kining sa paa nga. Marag naa man guro ni butang. Ay, wa man gud sa sapa. Kuan man gud to kanang nasa daplin sa sapa ba? Nga murag naay naay mga pako unya naay gipang bali-bali nga mga pako nya gipang lukot-lukot ba. Nya gibutang ang ilahanan, gitabunan pag yun daw. Nya pagkahuman sus perting ni pisa ra sige tabunan na raw. Ana ana man gud daw sa akong lolo mao daw na sa una. Nga na nipis ra gyud daw kana silag mga tinaguan kay kuan daw kanang dinalian ba dinalian kay kana ba mga hapon kana nga gira-gira pang pang pa na sa una. Nya napo daw to'y kuan ilahanan nga ang taas daw kay nga kuan, taas daw kay nga kahoy na baglot kaayo gipang katay-katayan na. Ay mao. Pero wa pa kay ginang lain. Ay wala oy mao gi ikaw akong giuna kay ikaw biya akong saligando. Aw atong-atong karon ta. Kay wala pa may tao diri dali tayo. Di magbag-o na ni atong kuan ba. Dali. Hoy taysa pa. Ay, ay pag una-una kay basing masumpa ba ako ba ako ba ito gipadamgo. Ay gani kining ka Tabursyo. Dali ikaw na, ikaw na. Dili man gyud to ba? Naisa pa nga lubog. Nga pagkuan ay agianan diri. Mao gyud ni. Nya naidako. Hek naidako nga kuan. Unya nga bitang katay-katayan unya. Naipako bidabi na bay mga bali-bali. Ay sus tuag gyud ba? Sabi matay na may langaw. Ay mao gyud ni ba oh. Patay. Ako magining tae gid ba? Maugid ta ni itong istorya niya. Lang kong istorya, ako nang tae. Kabaos gid ko tong ganas. Magbag-o na gyud ang kinabuhi ani. Mao na gyud ni. Oo! Magbago na gid ka. Aw ata. Kung tayo dugay-dugay atong magkutkuton ta. O sige. Una lang kay basig masumpa. Ta, dali tayo. Na mao gyud ni. Ikaw na Tabursyo. Ha, balik-balik mao gyud ni. O napailhanan oh. Tinay na yara kay basig. Walay tao. Wala, wala lagi wala. Sige. Dali akong kuba. Nya kumuta dayon kumuta. Aw, uday no. Ay, salamat. Pasok kubod. Paspason ha, paspason. Kumuton, kumuton, kumuton. Kung kuba gyud Tabursyo, kumuta dayon na kay wapay tao. Dali, ako paspasan paghuwat dira paghuwat. Oh, mana gini ako kita kilo. Uy, init man. Init. Init, init. Init man. Tata. Dali ah. Hoy, Milo ni dagat. Tayo man eh. Kabaw rin ko nimo kumot-kumot niya akong tae. Ang bawas lagi ko sa ganas. Huwag daan ka na ko. Baw, wak wak wak. Wak wak wak. Wak. Baw, wanta mo. Wak wak. Itong bataan na to. Ya ka lang milo, tugantang mama, tugantang mama. Pagkabaho ka ingati, kamuto mas tais kabaw. Natulop sa baya, dala tubig, yay. Sunod. Wa di sunod di na gid kumuto. Di na gid kumuto gamot. Bilar bilar ato gipag-urom-urom pa kong yate. Dito. Ha? Ako man yun ako.